Gihatagan og mga gamit sa eskwela. Kining mga bata nga anaa sa preschool sa usa ka foreign company nga Telex and Scale nga nagabase sa United Kingdom. 50 ka mga bata ang nakadawat og tsinelas, notebooks, lapis, tahal, face towel, ingon man school bags nga gikinahanglan sa ilang pagtungha. Sila ang mga batang wala pa na kumpleto ang gamit sa eskwela ug uban kanila ang wala pa napalitan bisan pa man nagsugod na ang klase milabayng semana. Busa dakong pasalamat sa mga nanay sama ni Angel nga dunay nihatag og mga gamit sa eskwela nga magamit sa ilang nagtunghang anak sa preschool. So, nalipay ko nga nakadawat yung nga niya akong anak. Nalagsa rabeni sa Dari. Lipay ko! Sumala sa local representative sa kumpanya nga si Marcelito de la Cruz. Duha lang ka mga lugar sa nasud ang napiling mahatagan sa ilang charity event nga parehong gihatagan og mga school supplies ang mga batang nagtungha sa preschool. At N-Scale Group, we believe that true success is measured not only by business achievement, but also by the positive impact we create within society. Gawa sa mga gamit sa eskwela, nakadawat sab og papremyo ang mga bata sa gihimong parlor games. Ug nalingaw nga nikaon sa giandam nga spaghetti o fried chicken. Nipauli silang banon ang ilang maanindot nga mga pahiyom, mentras bitbit ang ilang mga nadawat nga gamit sa eskwela. Busa, mapasalamaton sab ang mga taga-barangay Anastasio nga sila ang napining mahatagan sa gihimong charity event. Kay ang barangay Anastasio, usa sa mga barangay sa Pulangco nga giilang dunay taas nga insidente sa kapobrehon. Dine na Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.